Asa man day mama? Oh, pangitagan na akong mamang call. Pangita na akong mamang, ambot. Asa, nagdula siguro tungit. O tuwa kay, angkol. Dito silang angkol ba? Wala man dito si, papa. Oh my God! Wow! Asa naman to si mamang, oy? Gutom na ba kayo ko? Wala dyan eh. Gula na putog tong et ba? So, klaro ni. Tay maato ta dito oh. Saka ta atong kahoy. Hey! So, man klase kahoy yan eh. A few moments later. Kami ngawa pag kaya ning palibot dare. Kinsa man ang saka-saka di oh. Murag bata man eh. Kinsa man ning pagabata ni nganong hani man siya magsaka-saka sa akong punuan. Kung atuon be. Tuoy kayong bataon, saka-saka, biskig di kasaka. Sus. 15 minutes later. Hoy dong. Call? Nganong nagsaka-saka man ka diha? Sus, sa naman taong ka oy. Tuoy kay ka oh. Kapakay chinilas. Oh shit! Tsaka-tsaka lang, Col. Tsaka-tsaka lang ko dere. Asa man day mama? Oh, pangitagan na akong mamang, Col. Pangita na akong mamang, ambot. Asa, nagdula siguro tungit. O tuwa kay, angkol. Dito silang angkol ba? Wala man dito si, papa. Oh my God! Wow! Sus, stilan dyan mong ginikanan eh. Oh, palit na dito kuhanin mo. Chinilas. Palot din kasi buka. Oh, taas kaya ako bukol. Oh, wala pa dyan ko. Wala ko chinilas, Col. Taon kayo ko, Col. Mama na ako, Col. Wala diri, Col. Ako'y gamay diri nga katag ni mo. 150 raman ni noon eh. Pero ako na nagtabag sa imo ah. Sige. Oh no! Kung gikuan ko akong kamot, palad para limpyo. Yugasan ako, Col. Oh no! Lumot na ako, lumot na.